Himuon mo siya part sa kinabuhi, part sa confession. I am more than a conqueror. Romans 8:37, Lord, I am more than a conqueror. Isugid si Baba. Magmanaugod yung kakanunay. Kung sa panginahanglan, my God shall supply all my needs, Lord. Salamat, i-provide na ni mo, Lord. Tumatod pa sa Philippians 4:19. Salamat, Lord, na wala na ako'y sakit. Di na akong malutag sakit. Di mong pulong ingon sa Isaiah. So muna yung mahuptan ang pulong sa Diyos. Isugid nimo kay maulihan yun ka. So, pastor, si Imaw, sugid na palagi. Okay, pagtuo. Ano ningon makagapalagi? So, wala yung pagtuo. So, padayon kasi pasalamat. Kay night time nagsuon ang among gibati silot na. Sa same karon, si Arnel sa pulang isilutan sa Dios. Ni apuan na ko siya, maulihan siya. Sisumpa ko sa Dios. Apuan man ako sa maulihan siya, kaya Diyos may nagsilot siya.